song unto the Lord. Let your song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manao sa kanimo. Atong iampo ang atong mga katawhan, labi na ang atong mga leaders sa simbahan ug sa atong gobyerno nga mahimo untang mabungahon diha sa pag-alagad sa katawhan sinunod ang mga pagtulunan sa atong Ginoo. Ang ato sad nga mga benefactors and donors atong iampo sila nga nagsigig palit natong mga slots aron matuman ang ato mga proyekto hatagan unta og mabungahong kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluy-i ang imong katawhan ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma ug himua kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang tanang mga Israelita mibiya sa Ilem o sa ikanapulog 5 ka adlaw sa ikaduhang bulan sukad sila mobiya sa Ehipto, miabot sila sa kamingawan sa Sin nga nahimutang tunga-tunga sa Ilem o sa Sinai. Didto sa kamingawan nagbagulbol silang tanan kang Moises o kang Aaron. Miingon sila, maayo pa hinuon kung gipatay kami sa Ginoo dito sa Ehipto, kay didto makapahimulos kami sa mga karne o makakaon upan kutob sa among gusto. Apan gidala ninyo kami nganhi sa kamingawan aron patyon sa gutom. Ang Ginoo miingon kang Moises, magpaulan ako pan alang kaninyong tanan, adlaw-adlaw kinahanglang manggawas ang mga tao aron pagpanigom og pan nga igo lamang ni anang adlawa. Niining paagiha, kasulayan ko sila kung mutuman ba sila sa akong gitugon kanila. Sa ika-unom ka adlaw, kinahanglang doblihon nila ang ilang tigumon nga pan ug andamon kini. Si Moises miingon kang Aaron, ingna ang katawhan, dali kamo og barog atubangan sa Ginoo kay gidungog niya ang inyong mga mulo. Samtang nagsulti si Aaron sa katawhan, milantaw sila sa disyerto ug sa kalit mipakita ang himaya sa Ginoo diha sa pangano. Ang Ginoo miingon kang Moises,
Nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita. Ingna sila nga ini kasawumsum makabaton sila karne og sa pagabuntag madawat nila ang pan nga ilang gikinahanglan. Unya masayra nila nga ako ang Ginoo mao ang ilang Dios. Nianang pagkagabi mitungha ang mga langgam nga buntog nga milukop sa tibuok kampo o sa pagabuntag dihay bagang yamog sa kampo. Sa pagkauga sa yamog, nakakita sila og mga butang nga nipis o puti, ingon kanipis sa yamog diha sa yuta. Wala sila masayod kung unsa kadto og nagpangutan anay sila unsa man kini. Miingon kanila si Moises, mao kini ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo kaninyo aron inyong kanon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gihatagan sila sa Ginoo og pan gikan sa langit. Gihatagan sila sa Ginoo og pan gikan sa gisulay nila ang Diyos diya sa ilang mga kasing-kasing. Diya sa pagpangayo nila kalanon nga ilang gipangandoy. Misulti sila batik sa Diyos nagaingon, makahikyat ba ang Diyos og lamisa dinhi sa kamingawan. Gihatagan sila sa Ginoo ug pan gikan sa langit. Ang pan sa gamahanan gipakaon sa mga tao, kabuhong sa kalanon nga iyang gipadala kanila. Iyang gipalihok ang hangin sa silangan diha sa kalangitan, ug pinaagi sa iyang gahom iyang gitawag ang hangin sa habagatan. Gihatagan sila sa Ginoo og pan gikan sa langit, ug gipaulanan sila niya og karne ingon og abog, ug sama sa bunbon sa dagat. Gipaabot niya ang mga langgam nga nanugpa sa taliwala sa ilang kampo, libot sa ilang mga tulda. Gihatagan sila sa Ginoo og pan gikan sa langit.
Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Ni anang adlawa mibiya si Jesus sa balay og miadto sa daplin sa lanaw og milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga mialirong kaniya og tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan og milingkod samtang ang mga tao didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siyag mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, pipila niini didto mahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay dili man lawom ang yuta niini. Apan pagsubang sa adlaw nalaos ang mga linghod nga tanom ug kay wala man makagamot pag-ayo nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto mahulog sa dapit sa mga sampinit. Nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug nanguhay, may nanguhay ug taggatos, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Busa pamati kamo kon kamo dunay dalunggan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, ang mga tao nagreklamo tungod kay wa na sila'y pagkaon unya disyerto ang ilang nahimutangan. Wa di sila kapananom, mautong niingon sila nga basig mga matay na sila dito sa gutom. Nga mo gini kinaiyas mga tao, basta di na gani pabor niya, reklamo dayon. Ana, no? Lingay mong tupad. Yung nakarong si manaha, kapila na ka ni reklamo. Nga ka, no? Reklamador kay ba? Unya ganig pabor, hilom-hilom lang. Di gyud ka pasalamat sa Ginoo, para nang nakamata pa ka karong buntag, ngayon uli ni mo, napakay pagkaon, maglisod tag pasalamat, ang nasa itong unahuna, kuwang. Ana. Pero, kung na gani, negative na gani, reklamo dayon. Muna, ang Ginoo, bisan pa man o gingon ana tagbatasan, tungod kay siya manggihatagon man, nihimo siya og milagro. Gipauwanan sila mga pagkaon og mga karne. Ingod ana ang Ginoo kamaayo. Pero sa atong normal day nga kinabuhi, ang Ginoo dili mosugot nga kita ray magsigi og dawat sa iyang ihatag. Ang gustos Ginoo kamao sadtang manghatag. Nilingay mong tupad yung na sige kag panghatag ano? Sige pangayo dili manghatag na siya muna kita din mangayo man ta ako sige kog pangayo no palit mog slat pero kanang atong slat sa duwa sa na nako gisod sa akong bulsa ako sa nang gipanghatag. Kinsa may gahuwat aning atong slots karon, ang atong mga gipang-utangan ug ang atong gisaaran nga tukuran og balay. Na mao na sa atong ebanghelyo, ang gusto sa Ginoo nga mahimo tang mabungahon. Dili ta mahisama adtong
tulo ka klase sa yuta. Unsa man tong tulo ka klase sa yuta? Agianan. Wa gyud mo bunga ang binhi. Kadtong batuon, awa sad ka bunga. Kadtong sampinitan, awa gyapon ka bunga. Ang gustos Ginoo mahimot ang maayong yuta aron ang binhi nga itanom nato mahimong mubunga og katluan, kanuman og gatusan. Aron makapanghatag ta kay di man ta kapanghatag og wa tay bunga. Di ba? We cannot give what we do not have. So kung ang bayabas nga imong maagian pulos ra gyud dahon, malipay ka dili. Tubag. Pero daghan kayong bunga, malipay ka ng bayabasa o dili? Malipay. Nya kun kanang imong kahoy nga naa sa imong tugkaran, bayabas ba, buongon ba, kaymito ba, o lubi, nya di gyud mamunga unsa imong buhaton. Kasagaran gyud putlon, tamnag lain, ilisi ka ng tanumay o magita kapahimos ana gadako lang punuan ana. Putlon. So kanang tao sad nga dili manggihatagon, unsa man say buhatos Ginoo ana? Ang say buhatos Ginoo? Putlon og dauban. Sa ato pa kanang wa gyud palit-palit og slat, kay niingon man Ginoo diri kun may dalunggan kamo, paminaw o sa tan ingon din siya ding. Naman tong giingos Ginoo diri. Busa pamati kamo kung kamo dunay dalunggan. Nilain na sang lingi sa imong tupad ingna napakay dunggan. Napakay dunggan. Kuya kay na kay dunggan wa man maingos Kristo wa tay dunggan, pero ang iyang gipasabot ba mugamit unta tas atong dunggan pagpamati unsay sugo sa Ginoo. So ang sugo ros Ginoo manghatag ta og atong bunga. Muna nga i-update ta mo sa atong slot bunga ni sa atong mga igsuon nga nanghatag. So ang atong God's reward and complete elation na slot katong grace para ibayad nato sa atong 70 million nga utang niabot ng atong halin og 10,791 ka slots na apay 689,209 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,049 na ka-challenges ang atong nadawat. Nya ang atong Christ Transforming Union with Mama Mary or CTUMM para atong itiwas og tukod sa 12 kabalay karon napuo na lang kay nakahuman man tagduha last week, napuo na lang kabalay. Praise the Lord na maligya tag 7,000 ka slots as of yesterday, nakahali na tag 7,006 ka slots. So ni sobra og 6, hurot na ang atong slots. Lamat kayo. Mahuman na gid ning 12 kabalay. Nya naapatay 61 slot challenge ani nga tag 6,134 sad ka challenges ang atong nadawat. Nya ang nang-apply natog paayog balay mga duol-duol 200. Nya 61 ra ang atong himuon. So pila pa may wa mahimoe? Pila ka buok? 200 minus 61. Na ay mga 139. So di na lang ko mamaligyag slot, at least mahuman na akong 61 equivalent to my age. Pero ganahan pa mo nga maka tukod-tukod patag additional, pwede rasan mo padag yapon nya inyo lang ingnon, Father, para ni sa CTUMM. Kay mao naman ni ang kaning CTUMM nga slots nato, mao na ni ang atong title kung maghimo tag mga balay. Pero karong tuiga sad puhon og makaabot pa ko sa akong
62nd birthday basin o maghimo gyapon tag ingon ani nga kalihukan, di ba? Pero di na lang tamo siguro unsa maroy atong fokusan, hutdo na natog palit ang usa na lang ni kaslat ang grace. Sus kanindot ka no nga dili ko makatabok pangadto sa Compostela ig August 5 din ako magpasan aning ni ang 70 million. Oh, kanindot ka. Sayon ra gyud kay na kamong tanan nga naminaw karon ako huna-hunaan na lang daan nga giagda mos Ginoo nga mubunga, mupaambit sa inyong bunga ug na kay 100 pesos palit dayog slot. Nya unsaon pagpalit og slot? Hala, ipadala aning atong official information. Tanawan nig maayo ha atong bank accounts, mao ni atong bank accounts or anhi ba sa atong GCash, igsip lang sa akong GCash kay napuno na or ikwarta padala. Dali ra kay nastanan 100 pesos lang pero maka-appeal mo sa challenge nga 70 katong tag 7,000 or more than that, di mas maayo kay ang bunga nga gisisgutan ni Kristo dili man usara kung dili na ay kunoy katluan, na ay kanuman, na asay gatusan 30, 60 or 100 to tell us aron ta sultihan nga wa di ay limit ang atong pagpaambit. Why limit? Mao na nga kanindot inyo na ning paspasan og palit kay ang ato sa dinhing giutangan nga atong mga contractors, mga almost 20 million man na atong giutang pa sa atong contractors o niya ang ato sad nga katong balay diha ni cafe o nilang kuan Brad Titing ato man tong nabayran pero inutang gyapon nato. So in short, wa pa kita kabayad atong balaya nga worth 50 million. Pero dako na ta murag mga 15 million na ang atong na partial nila aron maka-move on sad sila sa ilang gibalhinan pero inutang pud to nato. Unya gasigi na sad taog expect nga mubayad na sad ta karon. O na nga kuan gini kanang duwa ra ba pero hutdo na nigpalit ang 70 million na or kining 700,000 nga slots kana murag malimpyo na ta. Bitaw mga igsoon, unsa may mahimong premyo nato kung mahimo tang mabungahon? Unsa man? Matod pa diri sa tubag nato sa Salmo, gihatagan sila sa Ginoo og pan gikan sa langit. Si Moises maogi sentro niadtong nagpanaw nga mga Israelita. Ug unsa may gibuhat ni Moises, iyang gihatag ang tanan niyang kaugalingon para sa Ginoo ug sa Israelita nga iyang kaigsuonan. Ang kabuutan, ang pagkamanggihatagon ni Moises maoy basihan sa Ginoo nga gihatagan silag pan gikan sa langit, nakabenepisyo sa uban pang mga katawhan. Millions of people, ang people of Israel nakabenepisyo sa pagkamanggihatagon ni Moises. Kita sa dinhi ni abot man ta Katoliko mga billions naman ta karon, mga 1.5 billion man tang nagtuo ni Kristo, mga labi na mga Katoliko. Bunga sad ta sa pagkamanggihatagon sa mga santos, sugod sa mga apostoles ni Mama Mary, labi na sa itong mga martyrs, sa Mang Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, kamanggihatagon ni San Vicente Ferrer. Mga bunga ta, mo nang nakapahimos ta aning daghan og nindot nga mga butang. Kining nahitabo din sa atong parokya, kining atong natampo ngadto sa Kapilinya, og sa atong Archdiocesan projects, og sa more than 20 ka mga parokya sa tibuok Pilipinas nga atong napaambitan og tabang sa ilang mga projects. Bunga ni nakatagamtam sila niini
bunga ni sa mga taong nagsakripisyo sa pagkamanggihatagon nganhi sa simbahan. Katapusang lingi sa imong tupad. Ingna sugod ugma paambitan ti ka sa akong bunga. Na sugod ugma pabungahan ti ka. Una kamo mga asawa, kada adlaw paambiti ang inyong bana sa inyong mga bunga, sa inyong gugma, sakripisyo, pag-alagad. Ihatag na sama ni Moises ba ang inyong mga kamusang mga bana, ihatag pod ang inyong mga maayong bunga ngadto sa inyong asawa, dili ng kusmod-kusmod, singhag, kanang mga gugma, pagka maalagaron, pagka caring, ihatag na. Maunay pilo-piloon sa Ginoo, himuon na niyang 30, 60 o 100 times. Og mauna na ang makapahimo natong mauswagon. Sa ato rong mga politicians, sa labinas mga elected, naabay mga manggihatago nila na atong iampo. Kay so far, ang ato rong namatikdan sa atong bag-ong gobernador og dinhi sa Cebu og ang atong bag-ong mga elected nga mga mayors, apil na dinhi gyud sa ato sa Liloan, mga nagpakita gid sila nga mga manggihatagon sa ako sang syudad sa Sugbo, Cebu City, mayor, manggihatagon gyapon sila og mangging hunahunaon. Ang ila na karong gipanglantaw nga mga projects para sa kaayuhan. Pero nakita pod nato nining nagpadayong siging uwan, porting baha. Murag makaingon sa ta in general sa Pilipinas, labi na dito sa Luzon, Central Luzon, nga mo'y naigo-igo ato mga bagyo, portig yung baha yung maayo. Namo na nga mga tao nakapangita, hain naman tong gipromise sa atong presidente nga wa man tong gipromise, gi-report na 5,500 ka flood controls nga purti man yung baha karon. Hain ka to, no? Wa mo mangita ato. Away sa tingaling atong musuna naman sa nirong atong presidente, mo State of the Nation address man ni siya karong buwan na unta, pero mura man tog na postpone ba ka to, tinuod ba to? Kay tungod ko no sa grabing baha, i-postpone na lang hasta ang suna na anod sa baha. Nakaingon ko ba na i-postpone kay grabe kaayo ang kaning epekto ko no sa kaning baha. Nako karon naka-amgo na gid ning atong presidente nga hastang iyang suna na anod na sa baha. Mao na iampo nato nga kaning ato bang mga elected officials manggihatagon unta, dili magsigig manipulate hinuon sa ilang gahom. Karon ay nasa laing isyo na ay congresswoman nga representative sa usa ka partido. Murag na drama-drama, ikaupat na niyang terms karos paglingkod sa Congress. Di ba ang maximum sa Congress 3 terms raman, pero tungod kay party list siya nabilong, murag dunay gamay manipulation dito sa party list nga nahitabo mulingkod lang yapon siya karong 20th Congress, pero ikaupat na niyang term diha sa Congress. Mutugot rasad ang kumilig nya niya hinooy wala pa kaabot og 3 terms, elected pa gyud, gidisqualify. Di ta kasabot na ay elected nga wapasa gyud makaabot og 3 terms, gidisqualify. Nya niya say napil this election, gipalingkod. Niya say sobra na 3 terms, palingkoron. Mo na kining mga klasihas, mga officials nato sa gobyerno, mao ni sila ang mga kahoy nga dili mabungahon, may kay ni silang putlon og dauban. Ato ni silang putlon, labi na panahon nas eleksyon sunod, pabotlon tanan ni sila. Ato na ning timan-an. Kay ngano man, way kapuslanan, nag-usik lang sa yuta, nag-usik lang sa atong buhis,
nag-usik lang sa mga opportunities nga gihatag sa Ginoo nato. Kanang mga leaders sama ni Moises, sama sa mga santos, mo na'y atong pangitaon. Dili tingali perfect, pero at least manggihatagon. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, atong idangop sa Ginoo ang atong panginahanglan, sayod kita sa iyang pagkamahigugmaon o pagkamanggihatagon alang kanato. Moingon kita, Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga ang simbahan muhatag ug muayo ug abundang ani diha sa matinud-anong pagkinabuhi sa iyang mga alagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga ang makiangayong ani magagikan sa mabinationg paghago sa mga nangulo sa gobyerno, sa mga magbabalaod ug sa mga maghuhukom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga ang mga mag-uuma ug sila nga naghago sa kaumahan, magaani sa mga bunga sa ilang kahago, ug mutampo alang sa kaayuhan sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga ang mga masakiton ug sila nga gihasol sa mga kalisdanan sa kinabuhi, mahupay o makaanig kadasi gikan sa ilang katilingban ug mga kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaw ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga ang mga matuohong mihalina makadangat sa tunhayng puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Mahigugmaon og maluluyong Amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo kining among mga gasa, pimaan sa mungguman sa gupausan tusa, kining paluk, kining bino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, sa pangaliha, ihatag na kanamo ulangit ng Amahan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo niining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog og himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pahan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay muman ang gingharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus,
nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Magampo kita. O Amahan nga maluluyon kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkamabungahon nya mailhana sa atong pagkamanggihatagon. So padayon taghatag og slot anis atong parokya, ang ato rong nahibilin nga slot mao na lang ang God's Reward and Complete Elation or Grace na apay 689,209 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Nya padayon sad mo og support sa atong kaning YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Naana ni Roy mga 258,000 ka subscribers. Padayuna na ninyo pagsigig view, like, share o subscribe aron mag-anam og kadaghan ang atong mapaambitan sa atong mga pamalandong o mga misa nya maka-income sa tagamay sa atong parokya alang sa atong mga charitable expenditures. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manao sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.